Nagkikadlukan. Yes, duray. Nagpuli ako. Tilaw ginas ako Linag pang kung ako ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan. Asa naman ni si Berting, uy? Kamulakaw na ko. Kaya nagpaabot na to akong customer dito, aba. Asa naman po nitong hanan ni, uy? Hasta pang dubuta din sa balay. Na, paghipusa ang lamisa. Asa naman po ni si Berting? Basig na lang po ni sa tubaan. Berting! Sige, aling duray. Sige, ang trupa. Tumuli ko. Asa man tawahanan ni, uy? Mulakaw na ko ba? Berting! Unsa man? Asa makagikan? Darang unahan. Tindahan? Tindahan. Tindahan na po? Ha? Halagay mo una-una, Berting, nakalingon na kag-inom. Ha? Nakasabot ka? Unsa man? Ang siya magsisinggit. Siksinggit? Ha? Siksinggit? Maulaw ta. Ano baka maulaw? Berting na, Berting, ako'y lakaw. Ha? Napaabot akong customer dito Kaya nato siya ipatrabaho sa kuha na basta, huwag ka man akong isa'y trabaho yan. Asa man ka? Sa kuha. Lakaw gani ko na. Mulakaw niya. Maging anak ka. Buot pa ka sa kuha? Ha? Ikaw kay kalingon kag-inom? Mao ba? Pahilo dira ha? Kinapag-abot ako, Berting, ha? Hinlo na diri ha? Nakasabot ka? Dapat unta Ay, ka. kinag-inom. Nilakaw Kapay ka. baban mo, nalimahaw nag-ige. Kalingon kag-inom anang tuba. Dapat unta. Inom og tuba. Sa lubot mo sigle. Nakasabot ka? Di ba? Yung lakaw Sinamulakan ko. Yung unta ng libyuhan daan. Ay, paabot yung hapon sa kuha. Wala ni pa na akong Berting. Basta, kinapag-abot ako ha? Human na tanan. Sila mo na ko. Yung kunin mo. Yung hugason dili. Biyaan. A few minutes later. Ay, hurot naman. Ay, lagi mainom na ko. Ay, lamat sa pagmin. Ay, lubi. Ay, matagbaw ko. Isa mo to. Hindi ako mabalik dito. Iwan mo ko nila dito eh. Abi mo na kung tarong akong katrabahoan dito. Hindi mo manong ko nilag tinghadlok sa mga tao. Berting! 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 Asa na mo po si Berting? Asa na mo po ni kubuta sa balay? Abi man ako nitawanan nilang hinlo ni Diri. Nagtugon pa ikudaan nga manghinlo siya Diri Kina ko'y lakaw. Kalabad! Paaning tawanan ni Uy! Sa aling duray, yung singgit. Yung singgit ng trupa. Tango ko. Karoon ka tawanan ka. Saan na po ka paingon? Karoon lagi kang Berting nga ka. Karoon ako kung asa ka paingon tawanan ka. Berting! Berting! Sino si Berting? Abi man akong nasya diri Asa mo tuhanan ni uy? Isa naman po'y kauban ato ning lakaw. Gubot kayo ang balay. Pero na ka Berting. Oh? Tanawan ni. Ganang ang baso? Asa ka naglabay? Ang tuhanan ni. Berting nga naman ka dira! Aswang! Aswang! Isa aswang! Sige nun!
Narinig ka, nag-usap ka dira. Kung makamuting ito, wag mo kasi mo, ha? Ha? Kasi nakaon mo nagtakot-takot ka dira? Ikaw na, Duray! Ikaw na, Dray? Ikaw na, Dray? Abi na mga aswang! Kita ka ni panghaw sa CR? Ha? Isa may tawag ka. Isa may nakaon mo takot-takot mo ka diha. Dali, gawas dali. Gawas. Dali ba? Gusto man ka, Berting? Ha? Gusto man nakaon mo takot-takot man ka? Ako ba? Napagal ako si tawag sa imong mga kanunay. Kani mo ka badlokon kay nimo? Nangunsa naman ka? Nakaimong naong mo? Marami na akong aswang! Sa aswang? Ha? Berting, ningkayod ko. Nag-discard ko, ngunit ako bracket. Unya karon, gimalas ko sa kong gatuan. Malas ka. Pero ito ako, kung sa'yo ipatrabaho sa kuha. Di mo man ako nagtighadlok sa mga tao. Unya karon, di ba nagtugod ko sa imo ha, nga manghinlo ka sa balay. Nga nung hasta karon, napa man dito ang mahugason. Abi na akong lugay pagkamuli. O sa dugay mo uli, ha? Ang iro mo balik ako dayon, kailan ko rakit, ha? Ang imo nga jud, ang imo, yung una jud mo kanang imo kapalahubog mo Berting, ha? Wala ka, mag-inana ka? Yung magkadagto pa sa kung itsura na ko, kung sa itsura na ko. Ika na binay ka paglakaw na ko. Dito magdahong no. May inaniyon di ko nila. May kapan og inaaning kahadlok. Hadlok mga nigo. Abi na akong kinsa. Mau gani. Pag sa baby. Sa mga kalagot sa inyo, uli! Manghugas na po. Ang bigay ko ko ito. Ang gali. Ano mo mga salon nimo?